my shit. All the girls that be like this. Like this. Like this. Naligo na ang kuan. Naligo na ang kuan, oh. Rubber boat. Yate, nangihi ko. Batuhan lagi. Ayo ibabag, anak na. Joy, may magkita. Ikaw, magkakaan. Napo diri nga side, guys. Kato mong giliguan lahi pud to ato didto. Diri man pud, oh. No, paano ta? Nato sila, oh, naligo silang rin kami. Kami nga side dito minaligo. Napo dire sa ubos nga side. Daghan taas kayo siya, guys. Ang Eco Resort. Tapo jud sa babaw. Kung tong ipakita na ko ninyo. Nindot kayo siya nga resort kay makatodog yung ka og kuan. Sulog lang kayo ila ang sapa. Dili ka kayo ka ligo kung di ka kabalo mo langoy. Nya dagko kayo ila ang rocks. So di jud kung di gyapon ka kumpiyansa mag ligo-ligo and everything. Pero so, oh. So, magbayad sa Dami Cottage. Gipanilngan ako. Padung nadagoy mi uli, guys. A few moments later. Guys, mga tula buntod man. Mga rina po daw mi diri sa Pika Sapa.
Pakita ba akong paa? So, nanapod may ibang liguanan, guys. Na sila diha? Silang Rico man? Silang Rico. Just ubos tanawa. Naka. So, mari na pud mi diri nga side, guys. May pay dari day, okay ma. Hoy! Na silang jugubin, oh. May pay diri day nang tanaligo. Mas lamig man pud ay dili. Nung bibiyan, oh, nang hinuklog. Na guys, diri po daw nga side. Pira ba yan? Lahi po ni nga area. Lahi po ni nga area diri, guys. Pira biyag ta, di ako. Kami nga side nga saka, guys. Ang story pa dito. Dili, sa ubos na sa kuha mo lang. Ligo na ko kukutro. Akong videoan si Arjen Alibang. I'm so sorry. Jatuh. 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 Jatuh ba, oh? Jatuh kay lami, oh. I'm so sorry. Nagpao. Langoy di ato, oh. Tadani na lang kasunod ta. Hindi pa tadali makagaling budol. Siyo ta. Pangayog isa ka galon ni Undol. Nong dadlog kay nong. Dadlog. Na murah.
Natalawag lalom. Sige. I'm so sorry. Presyo ko nito. I'm so sorry. I'm so sorry. Muli kami guys. Ang bukid. Kanang ikang. Sa mukha ng ikang tita oy. Ha? Mau keng ikang. May dangalan mo. Uy, ano ko? Focus mo. Sa man yung okay. Mapapunta ka? Uy. Hindi mo na pwede kumulit seminar. Pwede sa inyo din. 2 hours later. See you. See you on the next vlog. Bye for now. Thank you all for watching. Please subscribe my channel, Hangal Girl, and click the notification bell para updated sa mga laag sa mga bukid. Bye. 君の虜になってしまえばきっと